sa gabi. More sa gabi. Ipagawas na. This is Tuesday True Confessions. 10:12 on the clock. Siyempre, padayanta rin sa ating programang More sa Gabi, Tuesday True Confessions. Ay, available na din sa YouTube ang akong 9th Kutaw Question. Ika-9th na po nga episode yan. Nato mi og Xavier Sports and Country Club. Salamat sa inyong mga staff diha. Una mo ang mga office mates ni Kakaibabe A.L. Covillo. And then swimming. Nagkutaw question. How can you carry an elephant with one hand? Tanawin niyo dito para kung na may answer tanawin niyo kung sakto ba yung answer. YouTube karon ha. Tapos kung gusto mo mag free pizza, na ay free pizza sa Katie's Pizza, i-click lang ninyong link dito sa ilang Facebook page, i-like ilang Facebook page, and then na ay question dito nga kailangan ninyo tanaw ng akong YouTube. Kung nananaw mo, kabulo mo sa answer. Mag-answer din mo dito karong Friday, mga igala, karong Friday mahibawan kung nakadaog ba mo. Caller on the line, hello. Hello, Master Pop. Hello, kinsa ni? Ay, si Kiken, Master Pop. Si Kiken? Oo. Si Kiken, taga-asa? Taga Waterfall, Balingasag. Taga Balingasag. Pila edad? 19. 19. Aba, mga batanon niya itong mga kuan karon tapos mga ulitaw. Si Kiken, nasakitan, nagmahal, nasaktan. Nakapag-move on. Oh, tatlo yun, Master Pop. Alaka! Sabi, mananagna, gigo ba? Unsa man kuan apprentice na lang ko ni Madam Auring ani? Oh, gid ni. Nagmahal na saktan, di makapag-move on. Unsa man ni na kuan, unsa man ni ikapila ni mga girlfriend? Ay, kadua kay Master Pop. Ex na ni mo karon. Oh, ex na. Oh, sige, sugod ta sa primero, asa man nimo siya naila? Ay, nailan ako sa Master Pop guys. Nag-skilla pa ko. Oh, sige, so elementary. Hindi ka high school ako, Master Pop. Sige, pila na may 19 man ka, so mga 5 years ago? Oo. Sige. Ang Master Pop ka na, di ka sa kwan pa ko, na-press na ako siya Mr. Pop guys. Tapos na one time na ito na, ang pangayawas yung number, ang gilailan ni. Sabi nga may, di man pwede kay, nara daw siya iyab. Okay, so wala siya naghatag. Kasi nag-atag. So one time po dito rin nag-cut. Nangayaw ko sa akong barkada yung number, nag-atag. Anak man siya na, ay, pwede friend na lang ta. Sana ko, okay naman yapon. Tapos siya nag-fix ni Master Pop. Tapos, so, one time na din na, tinoon nga na siya uyab? Oo na siya, iyab. Okay. Tapos, nagbulag na siya Master Pop. Then, Ayap pa rin ka din sulod? Oo, ayap pa rin kong sulod. Lain po di kay Master Pop na masulod ka na maguba na ng relasyon tungod sa ako. Oo, hindi naman ikaw ang dahilan. Oo, dili ako, Master Pop. Unsa ilang problema di ay? Ay, karon na, nag-uyab na nila na Master Pop. Sige, go. Nag-uyab na mo na, nag-abot mi sa 1 year and habit na siya mag-2 Master Pop. Kapit nag 2 years, okay. Oo. Tapos one time na Master Pop ba, gilarga sa Manila. Okay. Kay, unsa man ni, graduate na siya? Garit na. 6 months siya Master Pop dito. Pero wala ko kabalo Master Pop. So, ikaw guys, eskwela pa ka siya, ni-graduate na, ana? Oo. So, magtrabaho ta siya dito, magtrabaho? Oo, nagtrabaho siya. Okay. Ugos siya nag-larga Master Pop. Bago pa lang.
Kanang August of September, Master Pope. Kano sa ni last year? Last year ni nga August? Last year, Master Pope. Sige. Kanang August of September, kuan pa kanan sa ako, Master Pope. Tingala lang ko sa pagkapila ka bulan din, wala na dayon. Na mugnaw ito sa Master Pope. Then nakabalo na din ko din na pag-uli din niya, bigla na din ko na magbulag na ta. Okay. Na ako nakita na lain. Yay. Kaya mo din ko Master Pope. Unta man yung kulang ito ako. Wala na ako naatag. Basin wala kay car. Basin wala kay car. Wala yun. Unsa man iyang giingon? Kaya kita ko nagsiglalati na mas labaw pa ako sa kuha. Siyempre naman yun mas labaw pa sa ato. Ato na nang i-accept, guys. So, nasakitan ka, siyempre naman yun na. Nakita man yun niya. So, unsa may reaction dahil ato sakit. And then, unsa pa? Master Popi, Ang kapan lang, wala na kay load. Char lang. Balik. Kikin. Ken? Hello. Unsay nakaapan? Ako na sa ako Master Popi, wala sinagsaba sa ako na indala na. Ako rin sige kuwan na ito Master Popi, pero siya wala na. So, unsa lugar pasabot like? 1 month siya dito, nakita siya glain din, wala siya nagsaba. Pagkabalik niya og 2 months, pagbalik niya, niyo na din siya. Oo, niyo na din sa ako. Nga 1 month na sila uyab. Ay, dili, Master Popi, 6 months na dito. Dibalik sa rin ni February. Dibalik ka ng 4 ka bulan. Mula yung pinagtago na sa relasyon ni nalain. So nakauyab yun siya dito? Oo, nakauyab siya. Tapos natingala na ko siya, Mr. Popi, pag-uli niya dito, lahit na dito question. Lahit na siya? Mura na po, wala na dito siya. Unsay nakalahi sa iya, lalaki na siya? Unsay nakalahi? Wala na siya ikuan, wala na siya tiil. Wala na dito kay siya, parang sa ako, Mr. Popi, hindi na kay siya ikuan. Lagi cold na. So, parang nag-date mo, excited pa ka, kinana siya. So, nag-kiss mo, nga unsa man yung pag-kiss nga wala na may dila. Yeah. Gusto ko na ako, Master Popi, sa pier pa lang yun ako singyapat, Mr. Popi. Kaya ko, yung tanong sa Mr. Popi, gusto gina ko siya. Ihag dito na ako siya. Pero yung reaction, Mr. Popi, sa likod doon siya. Tapos yun pa na siya sa ako na pa akong damit. Tapos Mr. Popi na, pag pauli na mo, nakaila ko rito sa bar, Mr. Popi. Yung ipang istoryahan sa mga kuwan. Tinood. Yan, ay, kung maon man dahil mong gusto ay, importante na kapagalag sa kita kuha. Alang di, sabi mo yan. Libre sa ko before ta magbulag. Wa ka nagpalibre nga dagko naman tong kwarta kay nakasweldo man to dito. Wala gid ba? Wa gid sus bisag gamay na lang unta to nga. Palitis akong sapatos ka before ta magbulag. Last na lang nga bulot ba? Yay. So, siguro ato na lang gikuan atong gi-lighter na lang medyo para makakatawa na lang ka kay siyempre kung magbalik ka gunaon na ato siyempre lisod kay to eh. Lagi Master Popi, ito kung daong yun na akong ipag-limas kaya Master Popi nara dito sa Bermuda day. Dili man ingana man gyud na siya bisag balik-balikon nimo gunaon na balik-balikon nimo ingon nga naa man gyud siya. The more ka mo ingon nga naa man gyud siya the more ka mo ingon og ingana bisag unsaon na kung dili una sa iya pero niingon ka kinsa may imong gi-highlight kinsa may imong gi-magnify siya man gihapon imong ginahon na di gyud ka makabobon ana Lagi Master Popi. Unya imo pag yung gistorya dani sa MOR so pasabot lang gyud nga di gyud ka makabobon ana ba kanang medyo the more mong gud nimo nga di na nimo pansinon the more din ka makamobon ana that's the thing. The more nimo nga dili pansinon sabi ko nga kanina kay John nga
focus ka sa lain. So instead na unta to like instead nga pare-pareha man gyud ni atong mga love life ani nga dili maka-move on. Nagmahal, nasaktan, dili ka move on. Nganon di ka move on. Kay siya manggod, balik na pud mo, istorya na pud mo, siya na pud imong na-highlight, balik na pud. Di gyud ka move on. Ana gid siya kin kay the more makasig istorya sa iya tapos Brad, inom da Brad. Istorya na pud mo, bay. Ano po yung ginawa ng anong luya na mapug ka? Ano na pug ka? Siya na po. Ano naman mo, pag maglaag ka, kakita kang mga mag-uyab diha. Kaisip na pug ka, sus kami yung na. Yes! Katawa lang ka na sa abot sa panahon ba? Kaagi na mo ko anak kikin. Kana bitang pilang nimo nga mo, nagid manggid to siya So, ang secret anakin, i-accept nimo nga dili na gyud to. Wala na. Sabihin mo, nang uban kay parang i-hate man na nila ang person, parang siya manggid bay. Ana ba marg? Di na kumaguna na niya. Bulag ra gyapon to sila. Pinahate ang style sa uban. Ang uban pod pina-accept. Gina-accept nila di na gid. Dili gid siguro kami. Ngita tagkuan da ni Bin, silingan Wow, naka-shorts, pek short. Ang problema lalaki lang. Ayan! Pero okay na lagi ni. Sa permero na lagi ni Lord. Malingaw-lingaw na lang tani. Sa may maayo ani, example na kay unsa imong talent kikin? Ay, basketball na lagi mo. Basketball pag shoot nimo dia, pak tanaw na lingi ni kag 15 ni katawa dito nga babae. Mga ikog number nimo miss ha. Kay ako ni shoot ron. Example, magkuan ka free throw. Pina-free throw, pinalingi ni kan sa iya daw. Number nimo ha, kung ma-shoot ni. Shoot din. Okay, number dayo. Pina-style, pina-happy pagyapon. Diba? Style ya ken para dili kay ka makuan de. Tapos malingaw na din ka sa imong basketball, malingaw pug ka sa imong kanang naa kay mga new friends. Friends lang sa. Pagabot din sa panahon nga kuan, ay pa rin ka mo decide be, panguyaban din ako ni siya kung kuan be. Ay sabi na ka-move on na ba ko? Murag wala pa ay lang sa. Ato lang sa aning kuan, friends lang sa. Uban-uban sa beach. Uban-uban sa mga MOR nga mga event. Si Master Popi na siya Paila ta ka. Sana lagi. Kabot na dito. Master Pops. Si Master Pops na mingon nga. Uy, gwapa lagi na yung mga ba? Uyab na mo. Awkward na yun. Nana din siya idea. Nakagusto din siya sa ako. Alam na. Yan na dayon. Minayin na din. Di ma-happy na ka. Ang imong focus na sa imong good things. Dili sa katong bad things nga nahitabo. Mamalayan na nakamove on na din ka nga. Okay. Katawaan na nandun yung hilak-hilak mga kwato Hilak-hilak ko kaya wako katilaw. Ay, tinuod. Mao di ay. Nagmahay kay nga nung wa ni kuan. Ay lang po di nga na atong gusto mga mix. Mga lalaki diya nga minaw ba? Ay lang po di nga na po natong tuyo lang pod. Kay na. Bisod ka na magabaan, nagtanaw ya si Lord. Yay. Ingon na ba si Lord? Ingon na ba ang kanta nga? God is watching us. Kuha na lang ka. Diya na lang ka sa inyong balay diya. Pagkuha na lang sa .com. Ay, nagtrabaho mo ko man. Unsa man? Nagtrabaho ko sa farm. Muna yung lingaw karon. Sige mo, may paminaw diri Master Pop. Unsa nga farm? Farm sa manok. Farm sa manok. Poultry. Opo, kana Mr. Pop. Livestock dahil ninyo og poultry. Mayo. Di at least. Yeah, paminaw. At least dato ka pag abot sa panahon.
Di madato na ka sus pila ra ba na ng chicks pagtanaw, uy na siya Miu. Hala nalagi siya kanang wild track. Wild track lagi pero puno og poultry. Ay, isbog lang ng mga chicks diya, be. Ay, mahilig ng chicks. Manok, manggod. Dear Keken, wala kay lain mabuhat kung dili imo siyang i-give up kay kung love jud nimo siya, dapat ka magbuhat og butang kung asa siya malipay. Kaysa imong ipugos imong kaugalingon sa iya, ikaw ray masakitan. Oh. Di ba? Same ang inyong kuan. Move on na para dili ka masakitan. Pag maka-move on na jud ka, napay daghan babae, dapat dawato nimo nga dili na jud pwede magkamo. Ayaw i-focus imong hunahuna sa iya ha. Git lang ko sa akong uyab nga si Shang nga gahagok na. Ayan. Anong naghagok na? Kapoy na na. Dear Kikin, ana jud ana man gyud na maka-part man gyud na sa love kay dili man jud ta maka-feel og love kung di ta masakitan. All you have to do is move on, dili na nimo siya i-mention, and then try to find another girl nga kanang true na gyud sa imo. Og naara ko dinhi. Si Michi? Di ay ni Master from Carmen. Oh, dagan man. Kabulo ka, Ken. Kabalo ka, mas daghan ba babae sa kalibutan kaysa sa mga lalaki. So, ayaw kakuan. Mahutdan ka. Ang uban gani, nagdubli-dubli na lang gani sila kay para lang maka-help sa world. For the sake of the world man. Pero ayaw po pag dubli-dubli kay what you do to others, what you others do to you. Yun lang, Ken. Anong masasabi mo, Ken? Anong gagawin mo? Unsa may angay baton Master Popi para malimot na gid ako siya Master Popi. Hinay. Ayaw ko ana nga, ayaw isipa nga makalimot na gyud ka kay bisag ako, di man gyud ko makalimot sa akong mga ex, sa among mga nahitabo ana. Ang importante lang the good things ang imong dapat baunon. The good things imong baunon. Lessons, the memories nga one time nahimo siyang part sa imong life. And you thank the Lord for that. Kanang bitang Lord, salamat lang gyapon kay nahimo man siyang part sa akong life ato, naka-learn pug kog ingani-ani, naka-learn kog sacrifice, and dawaton nako Lord nga ingani gyud imong gihatag sa amo nga kuan. Di na lang ko mag-yearn Lord nga kuan kaning magbalik pa mi, ikaw na bahala na kung gusto gyud nimo. Karon Lord, gusto na ako i-focus akong self, love yourself. Sa imong gusto nga mga pambuhaton sa imong life, kung sige kag kung sa imong ganahan buhaton like aside sa basketball. Ay, kana Master Popi patulog ra. The more ka matulog, the more man kagwa kay hunaon-naon. Sabi ko, make yourself busy. Say, Master Popi, mabalik-balik sa mga balkada, mag-food trip, or asa mga libo. Kanang, and then maka-benefit ka. Kana bitang make that things that will make you a better person. Ay uban, mag-gym. Labi na katong mga nasaktan gyud. Nag-gym sila kay para mo gain na nun sila tapos mas sexy pa sila di daghan paka-paka ang kuan diha, ang ka-sexy. Mura na siya ang style diha. Good evening, palihog ko greet sila Abeliana family, Vicente family, naminaw karon. Ay ko sa inyo dia, anti man ako diha naminaw. Okay. Anyways, Ken, kato Ken, para maka-move on dili ko maingon nga naay formula anang pag-move on ha. Basta ang pinakauna ana Ken is to accept nga nahitabo ni sa imo, to accept nga wala na gyud. Mo na pinakauna Ken. The next step is focus on the things that will make you happy. And then by that, the more ka mag-gain og kuan didto, maggahin og oras didto,
sa mga things na activities, mga kuan. Dito na, makita nimo imong sab, makita nimo ang para sa imo nga babae. Okay ra na, Ken? Okay na, Master Pop. Yan. Tingnan lang ko kung unsay naitabo, ah. Bas hindi na ka mo tawag sa ako kung na-inlove na ka. Ay, tawag. Kalimot na rin sa MOR. Ay na! Tawag mo sa mga kwan, Master Pop, na kaunan lang lagi. Lagi, naman gina na. Di man na to na yung control. Na magay-uban, magmahay sa ako ba? Master Pops, tubaga, saan ba? Ilo nga nanay nakauna di ay, mudeng nitutut. Sige, salamat Ken ha sa imong gi-share sa amon. I hope na kanang hinahinay na nga ma-accept nimo and then maka-move on na ka. And i-honor pug ka na ako gyapon. The same as kuan kay nag-sacrifice ka para sa happiness sa uban. Ay, salamat, Master Pop. Yes na, daghan naka-learn sa imo. Salamat, Master Pop. Daghan naka-learn sa imo, at least ningin gid sila nga hangang-hanga ako sa iyo, sa inyo ni John ba. Hangang-hanga ako sa inyo, nga ingan na lisod na buhaton pero nabuhat gyud ninyo. And wala para iwas gulo, and then para para ma-happy ang uban. Balag di ka ma-happy basta kay moabot ra ng panahon nga ma-happy ra lagi ka. Dili lang gid para sa imo ba. Nga na lang gid. I-accept na, ha? Ayan. Pwede maka-greet, Master Pop. Sige, great go. Greet lang sa akong kauban din, Master Pop, na si Dongski, Master Pop, o si Jason, na si Katawa. Pwede ko maka-request sa kanta, Master Pop. Oh, sige yan saman. Hiling nga, Master Pop. Ay, Hiling. Diyan si Abok na kanta, Master Pop. Unsa kanang gahagok? Hilik man na. Abi na ako kuan. Abi na ako kanang maghilik ba. Boring Anyways, abi na akong namahal na sakta nang imi pa-play na lang. Sige, salamat Ken. Sige, salamat, Master Pop. Sige. Okay. There you go. God bless. Sa katong gusto pa mo tawag na pay time ha para sa last caller na to for tonight. 10:34 na, ito na ang hiling.